Si Maria nahimong inahan sa simbahan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Nya mo nang gitawag sad si Maria, gitagaan siya ng titulo nga inahan sa simbahan, Mother of the Church, tungod kay siya may inahan ni Kristo. Lingiyay mong tupad na musugot ka nga inahan ni Mos Maria. Kay kita man ang kauban sa simbahan. Pero mga igsoon, unsa man ang kung doon natay inahan, nya kita anak, doon natay katungod, naasa tay katungdanan isip mga anak. Kay kita man ang simbahan nga anak ni Maria, ang atong katungod nga makapahimulo sadta sa iyang kaning protection. Matod pa sa unang pagbasa, ang bitin o ang babae magkontrahay. Yatakan sa babae ang ulo sa bitin, nya paakon sad sa bitin ang tikod sa babae, nya ang kaliwat sa babae o kaliwat sa bitin magsigi ginag-away. So kita, kung ang atong kontra mao ang yawa or ang bitin, lupig kita. Muna nagkinahanglan ta ni Maria, ato na siyang katungod, right na nato nga mangayo gitag panabang ni Maria isip inahan. Muna malig-on ta batok sa mga libakira, batok sa mga makasasala, sama ng mga palahubog, mga manuyupay, mga bitay, dili na ta matandog kay ana, basta mudangop ta ni Maria. Ato lang ng ingnon, mahal nga birhen, ikamay akong inahan, liguna ko batok aning akong banang palahubog. Ana baron. Ang bana sad mayngon sad Ginoo, mahal nga birhen, liguna ko batok nining akong asawang yaw-yawan. Ana, ang mga ginikanan sad, mahal nga birhen, imo man jud kong anak, liguna ko batok aning ako mga anak nga tapulan. Dagko lang kaon, nya mapahimuslanon kaayo. Di ra ba musugot-sugoon. Mga inana, adin ka masuko, pasabot, wa na ka makuha sa bitin. Unya, unsa masay atong katungdanan ang pagsunod sa kinaiya ni Maria. Nganong nahimo mang bulahan si Maria, gisulti na ni Hesus sa atong ebanghelyo karon. Niingon siya, bulahan, hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Si Maria, mga igsoon, wa mahimong inahan tungod kay gipili ra siya. Ang una gyud nga gibuhat ni Maria, nagsigi siyag paminaw sa pulong sa Ginoo unya iyang gituman. Ato nang katungdanan mo nang manimba gyud, mubasa gyud Bible, mutambong gyud aning mga recollections ug uban pa. Karon ang atong kalibutan gihasol niining kagubot o kalisdanan, labi na ta dinhi sa Pilipinas. Apan uban ni Maria, maminaw ta sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Masulbad ra gining atong mga problema. Way problemang dili masulbad basta naay inahan nga langitnon. Wa say kalisod nga dili mugaan basta naa ang atong inahan nga langitnon.